Sound check. Check. Sound. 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 Sound check. Sound. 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 Morning, dear brothers and sisters in Christ. Together with our personal intentions, we offer these holy mass for these following common intentions. For the intentions of our Holy Father Francis, for the intentions of our Bishop Jose, and for the intentions of our team of pastors, parishioners, PPC members, parish collaborators, benefactors, personnel, and staff. For the petitions and intentions of the following. For the good health, speedy recovery, and complete healing of Calixto Yu, Annalisa Ye King, Teresa Go, Rosalina Go, Victoria Flores. Petitions for the good health, healing, guidance, enlightenment, reconciliation, conversion, peace, financial stability, success in business, successful board exam, successful bar exam, success in school, successful job application, successful operation, fast recovery,
safe travel, protection and healing of family tree offered by Borbajo and Kamay family, Girly Young and family, Wilma Pilayo, Quizon family, Margaret Chang, Loela Sanchez, Nolida Cartosiano, Devin Carl Cartosiano, Esther Werby Boy Villarino de Guzman, and Villarino family, Perla Langbid, Dave Verano and family, Del Lapites and family, Donel Verano and family, Esther Racho, Margaret Chong, Maria Carmen de la Torre, Stephen Abineta and family, De La Piña family, Sia family, Catalina de la Merced, Aida Sadak, Rogelio Sadak, Paz de la Merced, Lourdesia Elnor Guzman, Nestor de la Merced, Joselito de la Merced, Raquel Raganas, Avelina Rizari Novis, Girly Young and family, Villagracia family, Denny Pondoyo, Maria Luz Hortizano and family, Carmelina de Hontiojo, Fernando Menina, Dondi Mar Pantaleon, Magdasal family. Thanksgiving for all the graces received in honor of Holy Trinity, Señor Santo Niño, Our Lady of Immaculate Conception, Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Fatima, Our Lady of Mount Carmel, San Pedro Calungsod, Saint Joseph, San Antonio de Padua, San Vitalis, San Lorenzo Ruiz, Saint Rita of Cassia, Our Mother of Perpetual Help, Saint Francis of Assisi, Saint Faustina, Jesus Nazareno, San Miguel Arcangel, all saints and angels. For answered prayers and granted petitions of Nolida Cartosiano, Devin Carl Cartosiano, Gleig family, and Hortizano family. For the death anniversary of Hilda Fatima Duaso. For the eternal repose of the following souls. Souls of Manolito Borbajo, Romulo, Romolito, Emeterio, Virgie, Elmar, Joan, Romeo, Veronica. Souls of Visitacion, Lira, Luis, Concepcion, Olivia, Patricia, Davy, Francis, Maria, Rodi, Inday, Juanita, Gina, Nicasio, Eusebia, Lydia, Remedios, Antero, Rosario, Filipinas, Angelisa, Enorata, Rufino, Alfonso. Souls of Clemente, Felicidad, Mateo, Hermojina, Filing, Junior, Angelina, Jesus, El Sir, Emilio Sr., Jerome, Flaviano, Torada, Agustin, Jose, Shiana, Ines, Victoria, Glicerio, Graciano Sr., Demosthenes, Fe, Gemma, Manuel, Sergio. Souls of Luis, Rowena, PMMO Racaza, Filimon, Rosa. Souls of Lourdes, Janet, Soledad, Cosme, Renato, Dante, Puring, Francisco, Lorino, Hinaro, Guillerma, Iluminada, Carlos, Eden, Braulio, Anatolia, Laureano, Hinara, Francisco, Nicolasa, Serapion, Merna, Orlando, Nisitas, Antonio, Mierna, Ibon, Isaac, Mario, Walter. Souls of Fernando, Concepcion, Edisa, Pedro, Rosario, Isabel, Pantaleon, Edetha, Napoleon, Lucila, Sofina, Yu Cheng San, Tan Lei Kim, Hopo, Jeneline. Souls of Rodolfo, Delia, Belen, Joven, Joel, Dominga, Crescencia, Teofilo, Eusebio, Gloria, Rosetta,
Aurora, Isidro, Carlos, Vicente, Donalyn. Souls of Andres, Maria, Suelo, Herbasia, Pascual, Jose Asuncion, Feliciano, Amadeo, Conrado, Kenneth, Boy, Ben, Tarcela, Josephine, Brigida. Unborn babies, aborted babies, or departed relatives and friends. For all the poor souls in purgatory, especially the forgotten ones. Thank you and good morning once again. Ng katawan, pangmakpakamu, singgit sa kalipay, ngadto sa Dios. Siya lamang ang takos kahadlukan, ang hari sa tibok kalibutan. Alirungan ta ang trono sa Dios, sa mga singgit sa sa trompeta, daygon tao, kay hari siya, hari siya. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Manaasab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Isugid ko ang akong kasalanan, saway paglimot, isugilon ko. Sayot ka man,
Kaluyan ta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, inisayuta, Ginoong Diyos ng itong hari, isamahan magkakagao sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, ugtungan ng samahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, nga nagawang sa sala sa kalibutan. Kaluy kami, ikaw ang nagalingkod sa to sa Amahan. Dawat ang amang mga moyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdot, O Jesucristo. Upan sa Espiritu Santo, iha sa himaya sa Diyos Amahan. Amen. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran, nagatutol ka namo nganha kang Kristo. Himua nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, na buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Amos. Ug si Amasiyas miingon kang Amos, igo na, propeta, balik ngadto sa yuta sa Huda, ug pagkinabuhi didto, pinaagi sa imong pagpanagna. Ayaw na panagna dinhi sa Betel, kay mao kini ang dapit, diin musimba ang hari, ug ania dinhi ang nasudnong templo. Si Amos mitubag, dili ako mao ang matang sa propeta nga managna aron suhulan. Magbalantay ako sa mga hayop ug tig-atiman sa mga kahoyng igera. Apan gikuha ako sa Ginoo gikan sa akong pagkamagbalantay sa karnero o gisugo ako pagsulti ngadto sa iyang katawhan ang Israel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, pakita kami sa imo kayo, o
Ugatagi kami sa imong kaluwasan. Ginoo, pakita kami sa imong kahayo. Ugatagi kami sa imong kaluwasan. Amation ko ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan. Alang kanila nga madlukon kaniya, ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Ugatagi kami sa imong kaluwasan. Ang kaluy ug ang kamatuoran magtagpo. Ang katarong ug kalinaw maghakanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta. Ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Pakita kami sa imong kaayo. Ugatagi kami sa imong kaluwasan. Ang Ginoo mohatag sa iyang mga kaayuhan. Ug ang atong yuta mohatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-agihan. Ginoo, pakita kami sa imong kaayo. Ugatagi kami sa imong kaluwasan. Kinutlogikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Mga igsuon, magpasalamat kita sa Dios o Amahan sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpanalangin kanato sa tanang espirituhanong gasa sa langit diha sa atong pagkahiusa kang Kristo. Sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kita sa Dios aron maiya diha ni Kristo. Aron mabalaan kita og mawalay sala sa iyang atubangan. Tungod sa iyang gugma, daan ang gibutan sa Dios nga sa gupon niya kita nga mga anak pinaagi ni Hesukristo. Mao kini ang iyang gikahimutan og tuyo. Daygo nato ang Dios tungod sa iyang labihang pagtagad kanato pinaagi sa iyang hinigugmang anak. Kay naluwas kita tungod sa kamatayon ni Kristo. Sa ato pa, napasaylo na ang atong mga sala. Pagkadako sa grasya sa Dios,
nga sa walay sukod gihatag niya kanato. Sa tanan niyang kaalam o kahibalo, gipadayag sa Dios kanato ang tanang laraw nga iyang gimbutan, nga tumanon pinaagi ni Kristo. Ang laraw sa Dios tumanon niya, inigabot na sa hustong panahon. Mao ang paghiusa sa tanang binuhat diha sa langit o sa yuta, ubos sa pagmando ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Lamdag ka, O Ginoo, sa gilaktan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lamdag ka. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Pinudlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya, miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga balangay ug nagtudlo sa mga tao. O gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an ug gipadala sa tinagurha. Unya iyang gihatagan sila sa gahom sa paghingilin sa mga yawa o giingnan sila. Ayaw kamo pagdalag pagkaon ni puntil ni kwarta o bisan unsa, gawas lamang sa sungkod. Pagsandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing biste, gawas sa inyong gisulob. Miingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto saka sa balay sa nagdapit kaninyo, ug ayaw balhin sa laing balay, hangtod mo biya kamo ni anang lungsura. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao dili mo dawat kaninyo o dili mamati kaninyo, bihai ka ng dapita ug taktaka ang abog sa inyong tiil. Pasidaan kini alang kanila. Busa nang lakaw sila ug nagwali nga ang mga tao kinahanglang maghinulsol sa ilang mga sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nilag lana o giayo ang daghang mga masakiton. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo lahi sad siya og strategy sa tao. No? Kung doon natay project, no, labi na karon, doon natay mga feasibility study, no, nya doon ay survey, aron nga ang atong desisyon ibase sa unsa atong nahibaw-an. No? Mura bitaw magpatambal ka sa doktor, ang ilang desisyon ibase sa laboratory results, no? Yung mga human standards. Sumaat sa itong nabantayan sa unang pagbasa, si Amos, propeta, pero dili siya trained prophet. No? Tigbantay sa karnero, tigatiman sa mga kahoy, pero gipadala siya sa Ginoo nga mahimong propeta. Halaad to dito sa imong katawhan ang Israel niya pagsangyaw sa maing balita. Gisugo sa Ginoo, nituman siya. Kung sa may natabo, ibadlong siya kay di man siya trained. No? Doon ay mga trained nga propeta nga para nila mas nakahibalo sila unsa ilang buhaton. Ang nakaapan lang kay lagi
suma sa tawhanon na standard ang ilang tanaw sa pagka-propeta sa pinadala gyud sa Dios dili haom. Muna kung atong aninawon pod no ang pagka-propeta ni Jesus no sa iyang pagsangyaw og kahiusahan sa katawhan. Ang iyang kahimtang mao nga siya gilansang sa krus, gipasanginlan nga kriminal, namatay og kamatayon nga ikauwaw. Unya, kini siya mo'y mupahiusa sa mga tao. Nga para sa human standard, si Jesus biktima man sa pagpamasangil. Kung saan man pagka hinungdan sa panaghiusa ni Ana, no? Lisod sabton sa tawhanon lamang nga panabot. Karon sa Ebanghelyo, ang mga tinunan ni Jesus iyang ipadala sa usa ka misyon, no? Laad tumos lain-lain mga balangay, isangyaw ang maayong balita nga maghari na ang Dios. Unya, giinan niya ay mo pagdagbahon. Unya, magunsa man sila, no? Ipadala sila, pero wa sila padada og provisions, no? Kung mubiyahe ta maniguro tingali ta oy nga di ta mapasmusdan, do na tay kapuy-an. No? Apan lahi ang pamaagi sa Dios. Pagkapangunta na ta unsa kay iyang mensahe ani no? Kung atong tan-awon ang ebanghelyo ato pamalandungan nga gipadala sila ni Jesus, wa tingay sila balon nga pagkaon, ilisan, no? Ilagi tudlo ni Jesus kanila. Kini pag yung mga tawhana, di pag ni sila mga maalamon, no? Dili ni sila mga intellectuals. No? Ordinaryo rin yung mga tao, mananagat, tingali na yung mag-uuma, doon ay kubrador sa buhis, no? Di pag yun pamaunon. No? Pero gitunuan sila ni Jesus nga, muadto sila sa lain-laing lugar, kung saan yung maing balita, ang ilang dala, ang gipabawon sa Diyos nila, ni Jesus, ang gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. No? Nga ang misyon di ay nga gihatag ni Jesus nila, komunitarian. Dili para sa ilang kaugalingon. No? Nga pagbawon mo diha niya, mo group tour. No? Dili, no? Gisugo sila aron mualagad sa mga nanginhanglan dito sa lain-laing mga lugar ug nga sa ilang pagpangalagad sila atimanon sa katawhan didto. So gihangag pagbulig sa misyonero ug sa mga tao nga ilang gimisyonan, no? Muni ang pamaagi ni Jesus sa iyang mga tinunan. Panglakaw mo, dada ang gahom sa pagpangalagad. Kaya ang pag-ayos masakiton, di man para silang kaugalingon, para man sa mga masakiton. No? Ang paghingilin sa yawa, di man para nila, para man sa mga giyawaan. No? Wa sila pabaw na og unsay para ila, ay mo pagdaong pagkaon. Ika na para inyo man na. No? So ingon ani di ay ang misyon ni Jesus nato. Gihatagan ta og buluhaton, dili aron matagbaw ta, kundi dili aron makaalagad ta ug ang atong alagaran mao na pud ang muatiman nato, no? Dunay panagambitay. Mo dinhi ang pamaagi sa Dios. Ngano kaha nga si Jesus nga mao ang makapahiusa sa tanan ni antos man sa krus. Tingali di na taka sabot diyan nga leader gani ka, daog yung kani ka mapildi, pero ngano ingon ani man eh. Kay buot ni Jesus nga tumakitaan nga nahiusa siya nato diha sa atong pag-antos, no? Wa siya mo sugo lang nato kung sa buhaton ni apil gid siya sa atong kahimtang, mitagamtam siya sa atong kalisdanan. Aron mahiusat siya sa atong kalisdanan, nga iya ato makita nga kita nahiusa usab sa iyang pag-antos nga maoy agianan ngadto sa gingharian sa langit, no? Muna mo iyon nga ang mag-antos masantos. Depende. Kung imong pag-antos inuban sa bagulbol, di ka mag-antos, hay blaro na lang ka. Pero kung imong pag-antos, paghiusa sa pag-antos ni Jesus kay sayod ka, na sa imong kalisdanan, ang Dios mitagamta mo sa niini, makasantos na siya. Kaya ano, andamang kang mag-antos alang sa kaayuhan sa uban. Muni ang misyon
nga gihatag ni Jesus ngadto sa iyang mga tinunan na ay sense of community, sense of service, mag-abitay, mag-alagaray. Bitaw na nga kung atong tan-awon no ang katuyuan ngano nga ipalusot gini siyang absolute divorce. Wa yun na sa huna-huna nga ato ni ipalusot ning balaura aron tukuro na to ang nindot nga katalingban unya makatun tag alagaray. Kaya unsa may tuyuan ni mag-away gani pagbuwag wa daghang langas pangitag laing partner di gani mo makasinabot pagbuwag na pod. Buwag unlimited. Unsa may atong mapaabot sa katilingban sa umaabot. Unang gipahinumduman ta sa mga kaobispuhan, no? Ang panagtiayon, sukaranan sa pamilya. Ang pamilya, sukaranan sa atong nasod. Kung unsa kaligon ang panagtiayon, muna siya ang kaligon sa pamilya kay ang tao kinahanglan nga mutubo og molambo in the context of a family. May tatog parihat ang mga iring nga pwede lang biyaan bisag asa. Ang mga iro pwede ipamaligyan niya, ipatrain lang nato. No? Unsa may mahitabo sa mga anak nga inikamat mo nilang buot, ang ilang mama na laing asawa, ang ilang nanay-bana, ang ilang papa dunay laing asawa. Ang pastilan o ilang papa dunay laing bana, kay ipalusot na po ang balaod sa same-sex marriage. Noon sa may tabo sa atong pamilya o sa atong nasod. Subo pa man ang dungo, no nga, daghan sa mga binunyagan, uyon sa absolute divorce, tawhanon nga panglantaw, doon na gani kasakit o kalisod, isalikway gina siya. Pain reliever, immediate relief of pain. Mayo unta tog doon natay haplas nga makapaayo sa conflicts na to, di man. Pero kung ato ning istoryahon atong sulmaron ang atong conflicts, no? Daghantag makatunan. Daghantag makatunan og kamaulan tang maminaw sa usag-usa. Abi tay mga asawa magsigbagurbol, so sa kagubana pero di gyud maminaw nako ba. Anya ako pangutanon. Unya naminaw pud kaniya. Ay mo gipapaminaw imurang dunggan, no? Nakasabot ba ka sa iyang body language? Nakasabot ba ka sa iyang paghinahanglan? Atong tutukan si Jesus, ni antos siya aron masiguro nato nga nakasabot siya sa atong kalisdanan. Nahiusa sa atong kalisdanan. Kung doon ay problema, ang usa diha sa kaminyoon, di ta ka mao muhiusa sa pag-antos sa usa. Kay lahi atong panglantaw sa kaminyoon. Dipiktuso ang maong kaminyoon. Ano nagminyo man kaning bayhana? Kay aron ikatiguang nako na imo alagad nako. Pangitag caregiver, oy ayo pagminyo na. More man day imong tuyo. Nagdaginot lang siguro kag sweldo mo nang imong minyuan, no? Unsa may tuyo nga no minyo ka kay mingaw kay akong kinabuhi ako rang usa. Pagbuhig iro. Kay kada abot nimo tilaan ka ng iro ah. Ayaw in town himua nga alang lamang sa imong kaugalingon ang imong relasyon sa uban. Ang misyon nga gihatag sa Dios nato katilingbanon, misyon sa pag-alagaray. Muni ang pamaagi sa Dios, nindot uta nga atong ipahaom ug atong i-align ang human strategies. Usahay musalig rata kaayo sa atong kaugalingong kaalam. Atong hinumduman, nga bisan tuod walay mga kahibalo ang mga tinunan ni Jesus apan malampuson ang tanan nilang misyon. Tinuod gipatay sila diha sa ilang pagsangyaw sa ebanghelyo apan ang ilang dugo ni bisibis sa pagpagligon ug pagpatubo sa batan-on nga simbahan. Nga sa matag higayon nga dunay patyon kini makaligon sa pagtuo sa uban kay kini testimony, pagsaksi na tinuod gyud ay ang pagkabanhaw kay ang mituo ni Jesus dili mahadlok mamatay. Hinuon ang lantaw sila nga ang kamatayon dili katapusan sa ilang kinabuhi, kundi sinugdanan sa kinabuhing way katapusan.
Mao nga ang atong paglantaw ta sa panagbingkil sa kaminyoon, dili na katapusan sa inyong relasyon, apan sinugdana na sa desisyon nga kinahanglan nimong sabton o higugmaon ang imong pares, pwede na mo magkasinabot. It's the time to decide that you should understand each other. Dili nga ato lang ilabay ni kay muhuot na nisputahan, dako na kay ni kaon. Sa hiluan pa ni kus kagantang di gyapon dutlan. Ano di naman lang kata managhiusa. Atong isalig sa Dios ang atong pamaagi aron ang iyang pamaagi mo atong sundon naon paunta. Manindog palihog o karon atong bag-uhon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o yuta, ug sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan, pinagi kaniya nangahimo ang tanan tungod kanato mga tao og alang sa atong kaluwatsan mikanaog siya gikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga maulay og nahimong tawo. Tungod kanato ilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya, namatay o gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya. Ug misulti, pinaagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagailang kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Mudangop kita karon ngadto sa Ginoo, dala ang atong mga pag-ampo. Pangayoon nato nga ang iyang tingog magbag-o kanato diha sa atong paghigugmat sa Dios ug sa atong isigkatao. Moingon kita, mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangulo sa simbahan sa tibuok kalibutan, magpabiling abli sa paggiya sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran sa tibuok kalibutan, inaghat sa kaligdong maglingkawas sa mga kabus, gikan sa kawadon ug magwagtang sa tanang paagi sa inhustisya. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga sila nga nagdumili sa pagpamati sa Ebanghelyo o naninguha sa pagpahilom sa simbahan, nga maabli ang ilang mga dalunggan alang sa tingog sa kalinaw ug ang ilang mga kasing-kasing alang sa makanunayong presensya sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Diyos, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton, mga idaran ug mga huyang ug ilabi na sila nga mga himalatyon mahupay tungod sa ilang kasayuran sa naghingapin nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo.
May gugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon, nga takos o mapuslanon, alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. May gugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Nga ang mga nangamatayng matuuhon, makaangkon na sa ganti sa kinabuhing tunhay didto sa langitnong gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Mahigugmaong Dios, patalinghugi ang among mga pagampo. Diyos among amahan, ikaw ang among kalig-on ug panalipod. O kaba ang among mga kasing-kasing alang sa imong grasya. Sa ingon, kanunay namong masayran ug buhaton ang imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig, paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan. O himua nga kining Eucharistia, magtabang ka namo sa pagtubo diha sa kasantos ug sa pagtuo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi sa iyang pagkatao, giuli niya ang pagkamatarong sa tao. Pinaagi sa iyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diha sa iyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan padulong sa kinabuhing dayon. Pinaagi sa iyang pagkayab, balik kanimo diha sa himaya. Yablihan niya alang kanamo ang mga ganghaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagadayeg sa imong himaya, ug nagaduyog sa tanan mong mga santos, diha sa ilang walay hunong nga awit sa pagdaig.
Santos gayud ikaw amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak, si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan, o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan, ani kining mga gasa, imo kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Yan ang gabi nga siya gibudhian, ikaw siya og pan. Ipasalamat kanimo og midaig, mipikas, ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo balik. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw o sa iyang pagkayab nganha sa langit. Kami, andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahibuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima, kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nga na kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Imo ang kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliyang anak kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga na sa atong panagigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pagampo niining imong katawhan nga ani karon sa imong atubangan. Dugtungan diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangoron padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mabiya nining kalibutan.
Nagalaom kami, nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga way katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahon nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa amahan. Atong gamito ng mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Natagi kami sa kalinaw ning panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mana sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuon. Sa mga sala
Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ako angay nga makalawat kanimo. Apani pamulong mo lamang og mamayo ako. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma, magatubo kanunay dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa kaminyoon og banay. Labing magkakagahom og manuluyong Dios, magmumugna sa tanan. Ibuhat mo ang tao, aron mo ambit sa imong kalipay. Gigasahan mo siya sa kaminyoon, aron malig-on ang katilingban. Lalaki o babay, solemneng saad sila nagbinayloay. Gihatag mo si Jose o Maria, San Luis o Santa Zele Martin. Sumbanan o sumbunganan sa tanang managtiayon. Pinagi sa ilang pangaliya, dasiga ang tanang mga minyo o banay.
Kaluyi intawon ang katawhang Pilipino nga midangop kanimo. Na kung hulga among giatubang kay ang diborsyo buot ipahamtang. Patakang balaod wala gisunod, sagradong saad wala gitagad. Panay og nasod maangin, bata og balaod gipadaplin. Danagi ang mga magbabalaod, aron balaod sa Dios masunod. Ginoo, ipahigayon ang kaluwasan, ipadangat ang kinaadman. Tiguna ang panaghigugmaay sa mga managtiayon. Himua nga ang ilang panaghiusa manipayon. Hulagway sa malungtarong banay, tali ni Kristo o sa iyang simbahan. Sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen. O Jesus, Maria ug Jose, Igampo mo kami. San Luis ug Santa Zele Martin, Igampo ninyo kami. manglingkod sa magadiot alang sa mga pahibalo. Maayong buntag sa tanan. Padayon kita sa paghimo og second collection alang sa repair and maintenance sa atong simbahan. Daghang salamat sa inyong pagkamanggihatagon. Mga pasalamat sa ngalan sa atong talahurong Arsobispo sa Sugbo, His Excellency Most Reverend Jose S. Palma, ang team of pastors, ang Parish Pastoral Council ug ang Parish Finance Council dinhi sa atong parokya sa Cathedral. Nagpasalamat kaninyong tanan sa inyong makanunayong pagsuporta, ilabi na ngadto sa tanang mga benefactors, sponsors ug ngadto usab sa atong mga volunteers ug liturgical ministers. Linain usab nga pasalamat ngadto nila ni Mr. Alex Mendoza Texon, Mr. Calixto and Miguel Ayu and family, Mrs. Cynthia Cheney and Mr. Jack Rentuza, Mrs. Joanne Castillo and family, Mr. and Mrs. June and Araceli Llanos, Ma Mary Ann Cabigas, Mr. Teodolfo, Mrs. Rosalia Guido, Mrs. Rosita Ong, ug Mr. Jerry Alcover. Sa atong flower sponsors nga sila si Engineer Cyrus and Engineer Jessica Otadoy and family, ug sa atong flower decorators nga sila si Mr. Mike Pugoy ug mga kaubanan. Pahibalo. Una, nagpadayon ang atong signature campaign batok sa divorce. Atong ipadungog ang atong tingog sa pagsupak niining maong balaod. Pinaagi sa atong pirma nga ipadala ngadto sa Senado sa dili pa magsugod ang ilang session. Kadtong wala pa makapirma, giauhag kita sa pagpirma og pahinumdom kausa ra kita mo pirma. Anaa sa gawas o atubangan sa simbahan o sa may groto ang mga lamesa diin nahimutang ang atong mga pirmahanan. Gikan sa team of pastors kaninyong tanan, daghan kaayong salamat. Palihog panindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa. Dadaan ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.